ninyong tanan. Adlaw karon Mayo 7, 2025. Usa kini ka operasyon batok sa illegal nga swertres gilusad sa PNP Maramag. 45 anyos nga suspek nasikop. Nasikop sa mga kapulisan sa lungsod sa Maramag ang usa ka 45 anyos nga lalaki human masapon sa akto nga illegal nga nagpataya og swertres pasado alauna sa hapon niadtong adlaw Mayo 5, 2025 didto sa Puro 14 Dulugon sa maong lungsod. Sumala sa report nga pipila ka adlaw nang ginamonitor sa pulis ang maong individual human makadawat og taho kabahin niini. Sa dihang nakumpirma, didto namihimo og lakang ang mga kapulisan nga miresulta sa pagkasikop sa suspek. Nakumpiska gikan sa posisyon niini ang nagkadaiyang swertres paraphernalia. Kwartang gisugal nga mokabat sa 670 pesos ug usa ka itom nga sling bag. Gikustodiya karon sa Maramag Municipal Police Station ang suspek samtang ginandam ang kasong paglapas sa RA 9287 o ang Anti-Illegal Numbers Game Act batok kaniya. O mao lamang kato ang inyong magsisibya, Mariel Dael.